Mga kapuso, sa mga gimingaw na og hiking, usa sa mga nailana nga hiking destination sa Davao Region ang Mount Megatong. Gani sa wala pang pandemya, ginadayo na kini sa mga hikers. Ug subay ni ana atong makauban karon ang Municipal Information Officer sa Santo Tomas, Davao del Norte ug siya sab ang nakatoka sa tourism program sa lungsod, si Mart Sambalod. Sir Mart, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, Jill, o good morning po sa tanang kapuso viewers nato sa Mindanao na nag-atang karong buntaga. Sir Mart, unang-una, Mount Megatong 101 sa ta. Kanus ba kini na-discover as a hiking destination ug giablihan sa publiko ingon man asa kini situated ang Mount Megatong? Ang Mount Megatong, unknown to many, Jill, ang Mount Megatong is situated within the tri-boundary of 3 municipalities, no? Santo Tomas, Kapalong, and Talaingod. So, Mount Megatong was discovered in year 2009. Nahimo na siyang tourist destination. Pinaagi po dito sa efforts coming from our private sectors, labi na katong mga enthusiasts dito sa mga hiking activities, no, katong hilig mo sa kaubukid. So sila ang nahimong way para mailhan ang Mount Megatong as one of the tourist spots din sa probinsya sa Davao del Norte. Indeed, kung mag-search ka sa internet, no, usagyod sa mugawas nga best hiking destination sa Davao Region ang Mount Megatong. Something that we should be proud of, labi na sa mga Tomasinos. Ug katong wala pa ang pandemya, sir, pila ba ang tourist arrival, particular na diha sa Mount Megatong? Before the COVID-19 pandemic, natay mga 3,000 plus na mountaineers na nisaka dito sa Maong Bukid. And I would like to inform the public, Jail, and then this is also to correct the misconception ba na it is owned by the Santo Tomas local government. No, it was not. We recognize dito ang fact na it is within the tri-boundaries of 3 municipalities, no, Santo Tomas, Kapalong, and Talaingod. But Mount Megatong per se, naadyo na siya dito sa kabukiran sa Talaingod. Moto na mas doon lang yun siya ang nahimong entry point din sa Santo Tomas. So, since we opened it to the public, ubay-ubay na pod na mga local tourists and foreign tourists ang nisaka sa Mount Megatong, and we are very happy kay nahimo kini siyang tulay para mailhan pod ang ato ang cultural minority na naa didto sa Sitio Talos, Barangay San Jose, na ata karon na ginatawag na Lantawan ni Bacoco. It's an emerging local tourist destination in the municipality of Santo Tomas. So nahimo po na siyang pamaagi dito, no, na while we market Mount Megatong, naabot tay ginahatag na another tourist destination na i-offer sa mga turista wherein they could also enjoy and learn and discover the culture sa atong Atamanobo community dinha mismo sa Sitio Talos. Ug mga pila pud ba ka oras, sir, ang pag-hike hangtod maabot na sa peak sa Mount Megatong? Ug unsa sab, sir, ang mga challenges nga gian sa pagsaka sa Mount Megatong? Mount Megatong actually is good siya para sa mga beginners o kanang mga well-experienced na mga hikers. Kay since it is a pag daan na ka dito sa peak, ang makita nimo dito, you will discover and you will see the vast landscape of ridges. Kay wala pod kay makita dito na puno kay it is a grassland. So mauna siya ang mga major scenes na imo makita dito once mosaka ka sa Mount Megatong. And from Sitio Talos, na nahimo siyang jump-off point going to Mount Megatong, ang oras, I think, depende po sa imuhang pacing sa pagsaka. But for experience na mga hikers, naasa 2 to 4 hours. 4 hours, pinakadugay na dyan na siya. Unsa ba, sir, ang best time para mag-hike ug allow daw previously ang kining camping sa mga hikers? We discourage na mosaka jud dito og buntag kay tungod like I said earlier, wala man good shade dito ba kay it is a grassland. Kogon grasses imo makitan dito. And then one thing for sure, kung mosaka ka dito og buntag, well, what do you expect na
Mosa ka kag bukid unya wala kay puno na kuan mapalandungan, so makuan jud ka, masunog jud ka sa init sa adlaw. So the best time na among gina-recommend na mosa ka dito, it's 3 p.m. Karon sir, na ano ba'y timeline kung kanus ang possible nga maablihan balik sa publiko ang Mount Megatong? Well, our target really is to open it to the public this month of May. Ang ato alang ginahulat is katong ato ang agreement with the tribal leaders sa dito sa kuan sa municipality of Talaingod. Our purpose really is to help the Atamanobo community dito sa Sitio Talos, kay maupod na ang ato ang gina-aim na mahatagan jud sila og sustainability in terms of their livelihood. And hopefully everything will run smoothly very soon na gid, no? Kay I know daghan na sa mga hikers ang nagaabang na gayod sa pagbukas balik sa Mount Megatong. Daghan king salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Sir Mart Sambalon. Thank you, Jill, and thank you for the opportunity. Mas daghang salamat og maayong buntag sa tanan. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.